Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tata. Yes, huwag ko mutingog kay nakalitan ko. Nakalitan ko nganong lalaki mo nagkatubag. Niiknat ang akong kilay. Siloso ko, Chona. Bong, Siloso ko. Labaw sa tanan. Di ko gustong linglahon. Nakasabot ka? Ha? Chona? ako man itong igagaw. Oh. Kanusa ka ba mo balik dire sa bahay? Kukuan, manawag lang ko ni mo. Gusto kong mahibaw. Basta kay manawag lang ko ni mo. At imanon pa na akong anak. Oh, kining... Mahigayon ka pa sa pagpakig-uban sa usa sa imong mga gimintain. Ha? Unsa? Unsa ila yung gimintin? Ay, Bong, naon sa man ka. I was not born yesterday, uy. Dili kay ako ra ang nalambigit ni mo. Chuna. Maingon man gani ka na ako. One of the best ko, di ba? Chuna. Di ko tantong hangol, Bong. Pero og masakitan ko, syempre mo bati ko kahiubos. O maantigo ko mo palayo. Oh. Ha? Bye, Bong. Oh. Gi-off niya. Oh. Kamausap siyang manghulka. Unsa? Tinuod ka? O, Apple. Nga ginibuoy. Imo sang gihulga nga kantigo ka mo palayo. Why not? Abi pa lang, makililimos na lang kay ko. Mas paisat nang makamatikod siya. Uy nga, dili kay tatatong pilit niya ba? Kay kung masuta niya nga pilit kay ko niya, sayon-sayonon lang ko. Wow! Saludo ko ni mo lang gada. Madiskarte gid ay ka, friend. Yes, friend! Anak ra. Basta ako mangutanan siya ni mo, ang itubag ni mo akong igagaw. O diya, mangutan ang kinsingan. Kuan nga nilag Pedro. Pedro! Nagkinuktok si Alan. Langga, naginuktok man ka. Naglibog pa ka? O naglagot ka na ako? Kuan, kining. Ansa man? Nasuko ka na ako? Paglaro. Kay kung nasuko ka, sa may gusto ni mo, di na ka gusto makakita sa kong now? Sa? Kung di na ka gusto, sultihi lang ko para di na ka makonsumisyon. Nganon di ay? Basig, gidibdib ni mo ang pagpatuon ako nga single mom ko. Nga karon mo na, naguol ka. Nakaingon ka nga, salbahis ko. Tungod ana, mag-umido imong kasing-kasing. Mo nang maglagot ka magtanaw na ako. Kung ingon ana imong gipati, sultihi lang ko. Kaya mo ingon ka nga palayason ko nimo. Di na kinahanglang maikog pa ka. Sultihi lang ko. Kay voluntaryo kong magpalayo nimo. Nga anong ka diya? Magpalayo ko nimo lan. Okay ko. Gengin lang dahil ka. Wa man. Masig maikog lang ka mo sulti ba? Mo nang maghinuktok lang ka diha. Body oy. Di ko gustong mag-uol ka lang ka. Kanang makonsumisyon ka na ako. Di ko gusto ana lang ka. Arisa ko, noro ko ka ice cream. Oh, Alan! Doy, tita da ako hulbe.
Kana alcohol ha? Ayaw ng alcohol ha? Para reflex taon. Butang! Hmm. Butang may tagsan na kayo mo doon tindahan ako. Nga na ba ay? Naunsa. Ano mo tayo palitong taon? Matagsan ako dool din eh. Ano tayo palitong? Sa palitong na ito din eh. Maubang. Ay, kanarabang imong amigang si Chona? Ah. Iknat, kaya nagkilay din na ako. Astila, di ka ba sinday ba? O sa may traso mo na ha? Ha? Kanang amiga ni mo? Kundatan. Ha? Ano ka na? Magingilaw na kalipay. Ha? Buhayan ng dako. Manunukob ng dako. Oh, ano? Anong kasulti magana taon? Ay. Sama. O siyan ka butong ay. Paminaw butong ha, paminaw butong. Ano lagi? Ang akong ikal. Gisobmarino. Oh, mao ba? Mauna. Yes, butong. Kailo. Kay ko na tuna. Mao ba? Oo. O kang sa sintaon. Ang talipin nga uplok. Apply na tanga ng uplok. Uplok ha? Kanang uplok nga kaipon ni Alan. Ha? Kada si Alan ba uplok ng dako. Di gyud butuo. Sinday! Yay, porbida. Butong, O, pangilik ko kasulti na, nanawag na. dalisa ba? Nina rin lang taon ako. Unsa man day, ha? Unsa man? Dahil na, may toyo ka? Unsay gilibak ni Sindoy bayot nako. Ha? Uy, wa man. We, wag yun. We, wag yun. Basig limod lang ka kay amigo mo. Oy! Bida eh, kumino ng libak-libak. Di ko gunahan kayo anang kanang magatudaton ug istorya day. Pao ng taon kang di ko gusto kagubot. Di ko na. Mao ba? Basig nilaban ka. Kaya gamit siya nimo. Bida. Pero ato lang ni ha. Ayaw lang isulti sa uban ha. Ngaon sa man? Tinuod nga imong gilugan si Sinday og Ikal. Awaragin. Daan pagyud ko. Ato lang na. Ilan ni panabi. Aron ba, ay mahibaw si bay, di mahibaw si bayalan, or unsa ba na di, Ay kabala ka oy kay Bawas Alan. ha? Kibaw si bayalan nga, imo gilugan si Sinday og laki? Nahibaw. Pero wa mo tuo si Alan ana. Bo ba? Bunga lang na sa ilang kasina diri nako. Ambot nga nung daghan kay nasuya ini akong beauty butong oy. Ha? Ambot og nganong gipakataw kung gwapa butong. Agas. Agas bitaw. Nahibaw man ko ba? Nga ibog sa kanako? Oh! Uy, ano? Uy, Unsa? sure. Wag babae! Wag babae bitaw. Uy, hala. Sa tatay man na. Naglingkod sa waiting shed. Tapat siyang baligya ang ice cream. Tay! Tay, Alan! Day, ni agi lagi ka diri. Oh, o tay. Kaya doon naman ko'y paliton des unahan. Niya malagi ka diri. Tanaw na ko ni mo, no? Murag nag-uul-cute ka. O kay halintay? Hurot naman akong tindang ice cream, day. Hurot na. Hurot naman di ay nga na mabalanon man ka. Day. Unsaon ka na ako no nga mahimo kong kontraktor? Unsa? Kontraktor? Aron mahimo kong milyonaryo ba? Ug dili na manarbaho ang imong nanay. Tay Alan. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!